May buntag, Jules. Ha? Shout out. Buwang haligo pa. Labuyag na yung mga anak. Buyag na. Ya, limot mong lulo. Lumakaw naman ni Uy. Ano ba? Tapos saging. Mas big pa ka ni Kuya Miguel. Miguel na, Miguel. Oh, blista. Blista sa adunahan. Oh, oh. Biskulo. Weh. Bless uncle, bless uncle. Uy, Lola Mili. Bless uncle, bless uncle. Angkor. Oh, mana. Kuryente. Nah, Musta diri? magyapon. Kira mo gyapon. Ay. Pa. Nah, Di big na kayo? Sa pangalan ni? saka mo to, dayon. Sige lang. Laos mo dong. Sa pangalan mo, Dong? Ini George. Ha? George Bibi. Jude? Si Jude. Ah, Jude. George Bibi. Pasti musuh. Jules baby? George Habir. Judes! George Habir pasti musuh. Kaong kagsaging? Sa'yo kay may kay Dritson mi. Ha? Ini selamat. Daghang salamat. Oh, napintala na yung balayng lolo. Sponsored by Uncle Rami. Pura kay balay lolo dre oh. Liter. Kaong nagsaging. Halingaw na, ligo na kayong tuhod. Ah, dagan-dagan na. Iya, dako kaya playground diri Miguel. Kau. Kuyog mo. Di na hilakon. Ah, Di na hilakon. ay hilap. Oo, di na siya hilakon. Sige, hilak. Ulit sa una. Hilakon ba sa una? Di mo ila. Karon wa sa kinsa na. Bakong tao. Hutan. Pulang ako. Gulang na. Di binuang. Pila na may dadlo? Itiwan. Itiwan, abuyag. Uy, ka, Jerky. Kita. Kana ka. Mutli ang saging. Mami. Sige lang. Gipower ang sa. Gipa. Unsa gi? Gipower. Mami. Mami. Na di kapas awa. Na di kapas. Alina. Tanding. Awa, bantay na si Lolo siyang apo. Ah, kana unya na to tagkon. Abuyag. Okay kayo. Ikaw ray tanong Manilo. Oh, kanan. Wala na yung nagkuhan ron? Kat-kat lubigad? Wala na yung nagpasuhol? Ay wala lang po bunga. Adi ba ang mag-umaron? Wala na? Wala na. Pwede po suhol po din. Mahal mo kita na. May kinitok tulog ako ng tag. 150 ang tulog ko pa kwadrado. 150? Oh, Ang tulog ko pa kwadrado. Mahal na. mahal na gud. Mahal. Sao ah? Unsa man nakadak ang tulo ka dupa? Kana ko tulog ko pa kwadrado 150. Ang ilang trabahoon? Oh. Nya kung dako kay baol, Sukdon, kuan, sila kasukod. pino. Tulog ko pa kwadrado sa kasukod na. Unsa may ilang trabahoon ng 150? Tanom. Ay kuto sa imong kuan. Manda rin mo. Sa kalubay po tunga man. Kung sa kala. Ah, tunga ang kuan. Anto na to. Tunga ba? Wala may bunga lubi. Oh. Nihit na bunga. Pa. Mahal na bunga. Mahal na tangguan. Anto na to. Puso bagyo, kudo udit. Aw, nahurot. Asa ka? Ato lang. Anto na to. Kanay. Napa man sila oh? Ah, Wa pa rin. kapay liwat ron oy. Ay mo ulit to si. Rami mo ani rin. Okay. Aw, puhon. Ug mauli to si Uncle Rami aw. Paano na ako? Dalo na ko diri. Oh. Ay, sa kuan may kaliwat niya po ng anpang kunelio.
Kinsa? Dokoraan ni Papa Cornelio ba? Papa Cornelio? Cornelio mo na itawag si mong papa? Dili, apuhan. Apuhan. Kuhan ka ng apuhan sa imong lula hindi nani Cornelio ang pangan. Cornelio. Dati, buwan to sa mong car. Cornelio. Ilan ng balay ato dapito dako. Pero wala na. Wala na. Mo na balay karaang balay sa unalo. Oh, kato. Aw kana kung kuhan. Balay na sa imong lula ka ng Kitukuran. lubit sa una. Imong luling. Ah, Sa una ko lagi prindam sa kuha sa una. Sundul kinintos. Na. Kung eskwela pa imong mama. Dugay mo. Ipon kami ko rami ko. adere. Rami nga. Kung kuy-kuyog mo isa. Pinahagbong. Maligaw siya. Hagbong sa. Dito ko sa Los Mandawi. Aw, Gamay pa ka. takto de. Hoy, Miguel. 81 na pero mo dagan gyapon. Dagan gyapon siyang apo. Nawa ko. Na, Judes. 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 Uban kong kuhan kainan. Matay na. Lincoln jude kayo. Depende sa kalanon ma. Aw. Kuhan ka ng amping ka. Di ka pasagan ka og baboy. Mo gina. Kuhan ng soft drink. Kuhan ra, tubig ra. Darbog soft drinks, inom kag soft drinks. Gamay ra. Gabi ang konjabitis mo na. Oh, makadiabetes na mo na yung mga makapatay ros mga tao. Patay. Ano na to? Ikay bantayan ng bata. Ikay yaya. Yeah. Jod, dali Jod. Si Kuan Julius nga. Si Kuan lula man ni mga. Ug si lolo mo nga. Bunyag na. Bunyag? Ah, Namo ni litrato diha. oh. Mo day si lulululag nani, hubin. Ito mabulo. Oh. Kuno sa din na natao na Kuan. 1914 do ito. 2014? Dili po. 2014. Dili gis ra kon 2014. Ha? 2004 siguro. 26 may ang edad karon. 26? Karon Kuan. 2000. Bye, Daddy. Or 1999. Oh, 1999. 1999. Hulyo 14 din na, Hulyo 14. Hulyo 14. Mga Hulyo. Hulyo 14. Oh, namista mi diri ila Lolo Tekyo. Diasangi alegria. Awang balay ani. Dako kayo. Dako kay glute. Oh. Ako. Ato sang tanawon. Tanawon nato diri magluto. Jules. Judes. Oh. Na. Rice. Rice kuno. Rice. Unsa yung kaon? Hello, Jules. Jude lagi na. Jude yung name. Oh. Hapla, apir. Kana banana. Banana. Malingaw na sila ron. Tapay nagluto ay. Ay. Ah. Ako, Daddy. Ato, tanawa tong galuto. Ito. Aba to ulo. Oh, kana. Tara, galuto. Lumayagan? Oh. Sulod, Daddy, sulod na, sulod. Isa. Lumayagan, giloto. Na to na kay para ato. Oh, lumayagan na guys. Giloto gina. Dres baleng lulutikyo. Anin duta? Ikuluran nam gyud ay sakto gyud ay mong gikulor. Green. Kumuplat. Di na ni maklaros helicopter. Kumuplat. Green. Kumuplat.
May pa sila kay na cable. Awa, cable na TV. Ha? Unsay bahin inupat o tulo sa katong nagtanom niya. Usay mo ha. O sa sige yung ta. 25% ay. Minamak. Oo. Nya kapila mo hatag sa usa ka tuig? Tulo. Ay ka. Dua. Ah. Sigun ra sa kongko no sa ulay abot, wala po. Wala po lagi, oh. Kansi. Basta baratuha rong mga panahon na sugod Pebrero, paak yo kayo. Kansi. Oh. Simula kansi di nang pumul. Oo. Kapoy gyud na magtrabaho uma. Kapoy gud. Dako pa sila gasto pod. Oh. Pero wa kay puhunan buhian. Wala. Sila may mapuhunan. Kinara. Ah. Balang. Gamay basta ganansya ka. Oo. Balang piso ka. Oo. Basta ginansya kaysa pildi gyud ka wa gyud. Ha? Negosyo. Oo. Ang kuwangi karong yun. Matanong ba? Kanang momento yun. Baol ka negosyo. Baol negosyo ba? Bawal negosyo Nagili lagi. kami inta ng inom-inom, sugal-sugal. Kami inom ka ulit sinangko ba? Mao lagi kanang Sinangko, dili kay ko ang takadlaw. winat sinanggo ding inuuma. Ha? Dili pala hubog. Adili oy. Kirbi mahal kay bino karon. 100 ka pen. Inom nung kag naay kuan kanang bitahon kag birthday, ni pista. Oo. Wat sinanggo lagi. Sinangko. Mo din ay technique diha. Ha? Mo'y technique. Oh, may teknik dia. Negosyo. Negosyo sa sakto day. Negosyo uma. Negosyo kuma lagi. Sakto gyud. Kay pantrabaho lang mapiang ka, pildi. Oo. Trabaho ka, tigong ka yun. Ah, Tigong tigong. para pamuhunan. Oh, porpohonan sa Unan ini kuha na kay trabaho. sakto ginalo. Ako kung pag primero kong budlong ko palit ko pati sa akong bugas. Oh, Di man makao ng kanang budlong ka. diloy. Ay baka tukar ka ulag. Umakaw niya ulag kay puhunan sa may mong supportar. Wala. Palit ka kuhan. Sinakong bugas niya. Asin. Tanong kamunggay ba? Kamunggay, may pang magtanom ka kamunggay, mahal kamunggay pod. Bisag barato ra. Oh, adi ba? Imong Kuan pod. Oh. Palit ka bulat pod. 2 kilo, 2 kay mo urot mo. 2 kilong buwad sukaan na nimo dugay ka na mahurot. Kayong bungutan. Oh. Budlong ka. Daw. Mao day sakto no. Trabaho, negosyo, uma, Uman, negosyo. sakto gyud. Umay na datuan kong albino. Kisa mas albino. Yung baol sa kong yung dito. Negosyo po siya. Kung negosyo, baol. Palit po rin ngayupan. Malit siya ngayupan ng ito yung palito na kadako, baligya. Mao lagi. Palit ka tag 5 mil ka ng kuhan. Oh, nya baligya. Ito kadako na malin nagtag 40 mil. Baka? Baka. Mao ba? Ito. Taka. Ano na negosyo? Sakto gyud na. Negosyo. Teknik gyud na da. Ligyo. Mo na sak. Bangkarota ay basta Lalo inana. mo kasam kiniko. Mekaniko ug driver magsabot mo basahay. Tahon ka. Takuan na ni bukaduha oy. Bukan kinanom ni Kimit na. Kimit ta no man eh. Takuan na sa pila na katuig ha. Ganito na. 20, 25. 25 dugaya. Tambay mas Kimit. Bukado. Ano, ano na? Sinaw kayo. Taon na na. Ha? Ano, di pa naman. Nagalang mo pa na. Ano na? Mo na na yung avocado. Nanguha sila ni last. Naabot sila pag mahal na adlaw. Wala pa day bunga pag mahal na adlaw. Ano, pula ko. Ano eh? Aw kana, kaon na. Pulak ra. Ang tilaksang gulang. Nalata man. Gulang kayo.
Makaon pa na, sud ana. Kaon bro. Pilion. Pilion lagi. Kana mong kung ano mag-juice ko niya taud-taod. No. Oh. Kuha na. Kuha taning kuan, ukban. Oh. Ali ok. Nga una ta ko nulo. Sayuha god. Okay. Bibor kay pista do. Oh, nice snacks da. Ato sa videohan rin, lingaw na kaya ganina rin nagsugod. Nas butsulyo ko. Ala, okay ra makaasa we. Ay dagan tambis rin guys. Oh, tambis. Mo ni ang adunahan rin. Kwartahan, 81 years old na ni. Ang kwarta, senior citizen. Senior citizen, oh. Awa lang, fully painted na. Awa. Ato sudlon, be. So to dre. Okay. Lu. Happy pista la. Oh, salamat. Oh, sa pansit to. Ato ta sa buhan. Wala na giluto. Ali na lo. Uy, gisiradan mo kunin mo. No. Ari me, dai tibok manok me. Lah, manok tibuok no. Bigil diri. Lo, happy pista. Oh, You want kanding. rice? Rice? Manok tibuok. Humba. Okay, rice. Delicioso. Sa'yo mo kaon? Budbuders. Tara ah. Ako. Siyang bibi. Katog. Magbulan mo ta diri siya. Lami kini klase ni pagkita ra. Yo na mir. Gi. Lami kay na kay attackers. Kau na lu. Ah. Isa mo tayo sila ni mo tay. Why makalope ka basta pista sa angyo. Na, pista sa angyo. Tara diri tak mo san. Pwede tayo pasigudan ka ng pagko. Kanding ho. Kanding. Ay nang lami ka ng kuan. Kaon ba na kanding ang 81? Hot pot. Oh. Rulamili special lumpia. Oh, ina medyo sa ako. Kanding. Kanding. Surbe. Lumpia. Tumba. Oh, tibok manok. Surbe. Ay nag-surbe. Ano ba na nila? Pansit. Kalderita ng kanding tani. Oh, kalderita din eh. Lula mili. Lulutiks. Amerikano, palito Asa? na rin, kini. Ani? Ini ho. Palito ni, pero Pila ni ka square meter? kung ano ko ini. Abot ko yung 2,000 ba? 1,000. 2 million ra binuang. Dapat yung makasada. Di akan sika kung may baligya ron, ang value ani ikas sunod 5 ka tuig. Di na lang 2 million, 4 million na or 6 million ana. Minilyon mo yung utak ron. Pila? Minilyon. Lagi? Dagko man. Adi na kapalit yung utak ng mga Pilipino karong yung na. Lo. Mga Amerikano ng ani diri. Oh, Malit. Amerikano. Ang atutong ko ano, Amerikano yung politika dito. Palit ito. Oh, Kani ingon ani sa syudad, ingon ani kadak
4 million. Yung nani, ganito. Anak ko na, katugong iutan ko dito sa Kuya Kimit. Oh. Pero mahal naman to. Hmm. Iyala itong palit. Ang 5 million. Ah, yaya ni mo. Sportahan, di ka? Prapertiro na ako. Iutan ko, prapertiro. Ah, lagi. Di ba, pero... Dili mo na, kung ang ibigyan sa mga Kuya ng Kimit. Oh, lagi. Labi, nagkatong kang lulo dito. Oo, katong lunglong mo. Parehar tong size, di ba? Oo. Labaw itong kan meter. Ah. Maglisod pa gano'n. Na may buwis ito, balay o kuhan, yuta. Ah. Dito. Katong... Buwis sa Ano yuta. nakapalit mga katolo sa barak? Kang kuhan mo to, unang laryo mo to. Laryo ito kang kuhan. Kining. Adin. Anya? Wala po may kwarta to si. Nululo niyo, wala po may kwarta. Ikaw, Guy. Ako kayo isa una din naman yung tinigong. Yan, trabaho ka sa kuhan. Guard na ka ato. Ha? Guard. O guard ko sa bangko na una sa busy. Nagkaroon kayo. Ah. Ingon yung lolo. Balita ko no. Kung ano, 10 mil na to. So una. 10 mil? Burat. 1980. Yung lang kong tao. Gamay pa mo ka. Gaya na sa... Awa pa kung tawan ng 1980, oy. Ano ka? 84 ko. Okay. Kung pa mo to. Gamay pa mo muli. Ismila pa ito muli. Uyab na kayo na. 10 mil, okay na kayo na. 10 mil. Awa, nanay na puyan, skimit na walay problema. Wala pa na eh. Wala pa mong kumbinyo ito. Tao pa mong ko. Pero na nakayuta dito. Gusto mo. Hindi, kung kwarta yung tulong. Balita ko no kyo. Ano? Biligyan mo lari. Yung sila lulong pa sila yung kwarta kay. Eskwila pa muli. Ah, pero kato ila lolo, kisa man nagpalit siya lolo. Sila. Pila po palit ano, 10 Baru mil. kisah palitan to. Dito kong Mindanao. Ah, so dili day kauban na to. Kang Laryo. Ani ni. Lain. Lahi eh. Pwede ka ni. So, nagkagaya man ito sunog. Oh, sunog grabe. Sige, tog sunog silingan dito. Next, mag-drop ko sa ta. Pasinom ka. Oh. Aku orang sunog. Ha? Aku orang sunog. Ah, buya ka to dito. Napatos maning dito. Oh, maning buwang. Nas likod. Umot na pa ba karon? Patay na. Atay na day. Dili naman kapalit ng kuhan dito. Ng mga tao na dito. Ah, di na. Siyo na ka ng pabayaran eh. Kasi tag 120,000 per square meter. Lisod ko ista na. At ang ito yung meeting, wala kabayar ka ni. Oh, wala giros lolo meeting. Patay. Lisod. Musunog lang. Hindi na siya pabalikon. Patay. Awa na. Peligro. Ako at titulado ng kung iyuta na. Sakto 120 na day per square meter ito. Oh, nabatian ko radyo. Ala na eh. Ay, yung silingan yung nga. Mga Ayala. dako yung building. Oh, Sa nga building. lagi. Pero kung magtanaw rin yung silingan nga. Bilyonaryo. Mo good. Be, Parto. Two flavors. mahal na. Iyuta, di na kapalit ng kuhan. Ay, kaya kapalit kayo ko kay. Negosyo ko bigal. Hamang bigal. Ano, anday ba? Asa man? Sa una? Biligyan na lang sa una. Oh. Diri ka nagbuhi? Dili ko. Pati wasag kaon. Isa man yung isa kang biling siya. Kami? Tamis? Sanap! Sanap! Siya sa kumaan dito. Karang yung magdaga na siya nga. Galingi ni mo gasunod. Na, pag-practice. Unoy kuya kayo kay mabangga anang Oo. niya. Galingi man siya na ato ang katanaw nga gasunod niya. Oh, na. Nagano ba kay Bani sa aging diri ka bangga? Galingi pagka niya wala bangko. Ali dere bisaro. Abang nagkaning apo ang laki. Dalaga ni siya maayo niya. Galingi lagi. Lang iya man yung sulog-sulugon. Di man ko iya man ang sulog-sulugon. Kisa lolo? No.